A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagkahom nga makalingkawas sa kalisod. Tirada ba di? Tirada ba di? Bade! Asa na mga bade? Jonel! Dili na ko ninyo mga bayota mo, mga wala mo'y konsensya. Laliman kag ingnan kag bite king gaum-um og bahaw, bite king kong og bite king cobra, mga walang poso. Time sa iyet, murag ikaw ra may gakomment-comment na sa imong self. Gasige ra tag marinate og inasal diring dapita, kanusa man ta makalingkawas ani bayet. I-share ninyo akong video, maluoy mo panabangi. Naday ko yung assistant ron ang akong bagtos nga pinaka-cute, pinaka-lovable og labaw sa tanan ang pinakasamukan sa tibuok kalibutan. Gusto daw siya mutabang unya kay dili man ani mo mapungan. Ana ra pud ko, hala sige kay tudloan na lang puti ka sa mga teknik. Kay ikaw ako napili na bilinan sa akong kapangyarihan. Kay ikaw ang sumusunod nga tagapagligtas at tagapangalaga ng ating mahiwagang inasal. Mura naman kasi Doraemon dirang dapita, yes. Bound to Chicago din ni atong order, no? Siyempre, tagana tog chance mga tagalayong dapit nga makatila kung unsa kalami ang inasal ni Yeyets. Gamay na lang yun pang international level na ni atong inasal. Sumaw to, gisugban na lang po nako kay para mahuman na ni atong inasal para makaisbong na punta sa lain. Bitaw, kailangan ta mo kugi diring dapita, Yeyets. Kay unsaon na lang atong mga bayron nun. Hapit na ready tugnaw no mo, ako na lang pong gihinahinayan og balhin ning alugbati sa kaang para ready na isulod sa balay pagdating ng panahon. May na lang mga kaulang gyapon tag-utan na sige nagmay. Nangugat na di katong pangtugsok nato sa diha. Namubo na lang po ko kay medyo gipag-uhaw na ni ako mga tanom. Base hindi ay makapas pa ni pamunga gamay. Nakita mo anang kalamunggay? Gahinahinay na po siya bayet. Pagka-perfect. Wow! Napagyutang kong makaharvest pa tani og glass bago darating ang taglamig. Naana sa okra. Napay ahos, mga 1-year-old na lang siguro akong anak kay hani ma-harvest. Nag-goal na bitaw ko anino kay mga matay na sad akong mga tanom. Like, we've been together for how many months dayon ingana ra kadali. Lahat ginawa ko, Joy. Inalagaan kita ng mabuti. Huwag mo naman akong iwan. Murag angay na jud kadalon sa balay tambalanan yets. Murag tanong naman atong hisgutan nganong gadrama naman noon kadira. Sumaw to full break di sa akong mga bagtos ro no. 1 week pud walay klase yets. Ang kanindot diring dapita kay nay winter, summer, spring ug fall break. Sige ra way klase ba yets? Unya og nay klase 8 to 2:30 ra pud na sila taman. Oh, di ba? Amazing. Wow. Nangumpra na sad mi para pizza di ay kinihangyo siya nga magpizza lagi daw kay tungod na siya cookbook gikan silang library. Gidala pa na niyang libro kay para lang nay kudigo. Heavy? Mao na ni resulta basta mga wala na sila klase kay daghan kay na sila mahuna-hunaan panabangi. Siya na lang pud akong gipatutot no kay nihangyo lagi kay iyaha lagi daw pizza. Siya ray nay karapatan bayet. Ikaw bayad ha. Kay numdum na lang ko ag sa bata pa ko kanang magdula mo. Daghan magilog manghimog cashier. Makeup ang imong paborito nga dula sa unaw-yots. Palit mig high chair para sa among bagtos pohon. Used pero okay pa kayo. $30 unya Graco ang brand, not bad. Second hand ra tayets kay wala tay budget na ng brand new. Tistingan na po na ko ni unsaon pagka-symbol. Kani laging nabaguhan ta ani. Kay sa una sa akong mga bagtos walay uso high chair sa among dapit. Mao na din ni siya. Maka-excite man ning ingani oy. Kana bitong after 6 years balik na sad mo aning palit-palit para sa baby. 4 days off akong amo bayets. Mo galuto na po dayon siya halang-halang. Paksit bilbil kisi-kising bahaw sa Jollibee na sa dani. ASMR bayet, tangtang tanang panuhot nga na-accumulate for how many days? Kay nahuman naman tagsigop sa kasabawan dira, gasugod na lang pud mi dayon gimo og pizza. Kay excited lagi gituyo ra ba nila gamay ra gipanihapon oy. Og panggutomo na yung mga sawa, ayaw mi pasanginli ha. Kani mga bata sukad pa ni sa diha, ganahan kay ni sila mag-bake-bake. Mo na pag mo request na gali na sila og mag-bake-bake, ginapagbigyan na lang pud na nako. Ang kapait pizza mo gi-request halang kay ingredients bayot. Pero nakunahuna ko investment mapuday ni kay nagkadagko nila pwede man na sila mag-bake-bake dan ibaligya. Dili man ta ka insect yet, pero negosyo ra man gyapon na imong ginahuna. Hey. Amo na lang po diya gipatulog para mo tubo. May pa na ni tubo pero ikaw wa gyud. Sumoto ginahinay lang po nilang masahe aron nagka-flat mabutangan na lang po nila og ricados. Hoy lahi po nakuha ba? Nakabalo na ba mo sa balita? Yes nga ang ilin mo abot karon first week sa November. Nawuri lang ko yets ba kay basta ilin-ilin na gali ang hisgutan ng Amerika ra ba na ilang una atakehon parehas sa salida. Ka-scary, wala pa ba ta kasweldo aning vlog nato oy. Pwede ka mo cash advance kay meta ani? Ay, kabalo na ko nagmaabot ang mga alien, ikaw una akong ialay din kay dili ka mo hilom. Sumoto istoryahan ra alien, naluto na mo pizza. Before day mahuman atong vlog, magbili na pud kog madamdamin nga quote. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Hinaot may napupulutan kayo ng aral sa araw na to.